Niaging Sabado, atong nakauban si Kapitan Rodrigo Timones, usa ka public servant ug usa ka amahan. Giduol ni Kapitan Digong sa atong programa ang sitwasyon sa iyang anak na kasamtangan na nakigbato sa iyang komplikasyon sa kidney in taon. Karong hapon atong makauban si Sniffy Timones sa atong Operation Tabang. Maayong hapon kanimo, Sniffy. Mayong hapon po, sir. Mayong hapon. Salamat sa panahon ngayon mong gihatag sa ako. Sniffy, niaging Sabado nakaistorya namo ang imong papa ug iyang gisulti sa amo ang imong sakit sa kidney. Kumusta man imong kahimtang karon? Sa pagkakaroon, sir, gahulat ko sa ako ang kidney transplant. Kung kaloy-anon ta sa Ginoo iyang ihatag sa ako. Apan sa pagkakaroon, wala man ko'y laing gibati, gawas aning akong pagdialysis, kaluyan, dayon, wala ko'y mga uban pang mga balatian. So sa pagkakaroon, makaingon ko nga medyo okay akong ginhawa, maliban lang sa nagdialysis ko. Paghuman lagi sa among paghinabi, amo giduol ang imong sitwasyon kang Senador Bongo o sa Office of the President. Kumusta ang ilang pagkontak sa imo? Sa ato nga mga maaging adlaw, nanawag sila sa ako, nangutanan lagi sila sa akong sitwasyon, ug ako silang giistoryahan nga inana nang inahanglan kog dakong tabang, unta sa akong pagpadialysis. Apan ikasubo na ko nga i-istorya, sir, nga ako sa private nga hospital sa pagkakaroon dinhi sa Davao Medical School Foundation. Ug sa dihang pag-check nila sa ilahang record, kani nga hospital wala siya na accredited sa ilahang opisina. Karon na wala pa ang imong kidney transplant, padayon gyapon ka sa imong dialysis na katulo sa usa ka semana. Tungod ani nagkinahanglan sad ka og dakong kantidad para niini. Unsa man ang imong panawagan, Sniffy? Ako gid, sir, nanawagan gid ko sa tanan nga mga kuan, labi na sa mga ahensya nga makahatag sa ako gid og tabang kay sa pagkakaroon ikatulo sa isa ka semana ko ga dialysis. Dayon ang akong gakabayaran gyud moabot gid siya sa 2,000 kapin kada dialysis, plus naapa ko yung injection nga tag 1,000 kapin. So murag magdagan gyud nga mga 3,000 hangtod sa 4,000 ang ako ang kabayaran kada dialysis. Ug usahay pa gyud pag magbag o kami og dialyzer, moabot gid siya og mga 6,000 kapin. So busa ako, nangayo ko og tabang kaninyo sa inyong mga ehensya nga accredited sa inyo nga unta bahala ginagmay matabangan ko pang bayad-bayad sa akong pang-hospital, pang dialysis. Kay ako sa pagkakaroon wala ko'y trabaho, kay nag-leave ko sa akong trabaho, pero isa ra man ako ka job order sa amo ang lugar sa Bukidnon. Busa kulang kayo gyud ang among pangsuporta kung amahan, usa lang ka barangay captain. So murag naglisod gyud kami, pati ako mga igsuon gatabang na sa ako, pero dili gyud makaya. Busa kung kamo sa inyong mga ahensya na mo ikatabang sa ako, dako gyud kaayo akong maikapasalamat sa inyo kung inyo akong matabangan, kung inyo kong mahatagan og gamong financial assistance, kana ikapasalamat ko na og dako sa inyo, ha. Sniffy, nagampo mi sa imong malampuso na operasyon. Among pasalig kanimo, kami sa Bisaya gyud mahimo nimong tulay alang sa imong pang-dialysis samtang naghulat pa ka sa imong operasyon. Ang imong mensahe na lang, Sniffy, para sa imong amahan na walay undang sa paghatag kanimo og suporta og padayon na mialalay. Ako'y kastorya no sa akong papa. Sa akong papa nga mo'y nagtabang sa ako nga dili ko makaabot dinhi
Kung wala iyahang tabang sa kanunayong pagsuporta, maski pagkatong wala pa ako nagsakit, ga-support na siya sa ako. Pero karon nga nakaabot ko sa inani nga sitwasyon, bahalag unsa siya kakapoy, unsa kakon sa iyahang lawas. Napadayon gyapon siya sa pagsuporta sa ako, sa akong papa, sa akong mama. Daghan kayong salamat sa inyo. Ako maningkamot na maulian ko kay basin sa puhon. Ako nasad ang mo serbisyo sa inyo. Salamat kaayo o love gid kaayo ta mo mama, papa. Ang imong mensahe sa imong anak. Paningkamot lang na kay si mama maningkamot pod. Buhaton ako ang tanan nga maulian ko. Kay gusto pa nako nga mag-uban taong dugay. Gusto pa nako nga makita ka nga magdako, nga makaputi mo imong gusto sa imong kinabuhi. Padayon kay mag-support ra gid si mama sa imo maski pag magkinaunsa. Og kaning basta atong sabot na paghuman na gyud og eskwela na balag unsa kalisod. Tabangan ta ka nga makaputi mo imong gusto sa kinabuhi. Love you na. Sniffy, ang imong mensahe pod sa mga tao ug ahensya nga mitabang sa imo. Nga mga ahensya nga nagtabang sa ako. Daghan kayong salamat. Kay dili ko makasurvive sa 3 years. Nako nga pag-dialysis, mag 4 years na ko actually karong October. Dili na ako na ma-survive kung wala ang mga ahensya nga ning tabang nako maski pag dito pa sa Malay-Balay Bukidnon. Gikan sa DSWD, PCSO, o sa among lokal nga LGU. Salamat gid kaayo. Og karon naay laing oportunidad nga ning abot ng Bisaya gyud nga anda mo tabang sa ako. Salamat gid kaayo. Sa pagkakaroon wala gyud koy laing maistorya sa inyo kundi salamat. Pero basig mo abot ang panahon nga makabawi ra ko sa inyo ha. Sa inyong mga kaayo nga ihatag. Salamat gyud. Daghan kaayong salamat, Sniffy Timones. Dungan nimo ug sa imong pamilya, among gilao ang imong pagkaayo. Salamat kaayo. Salamat. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!